Tanawa, nagmilagro akong anak, nahugas og plato. Haha, tanawa. First time kinahugas og plato. Oh. Tarungan na diya pula. Diya na ba ka kabalo manghugas og plato, tarungan na. Inom di pa, wa may kunya gitarong. Hey guys! Mayang hapon. Mani akong lugar diri oh. Basakan. Ay, piliila din ako. Akong pag-umangkon nga biners dara oh. Ali. Naginusara daw siya nga gwapa. Unsay kasulti nimo day nga gwapa kay ngunin mo? Nagnusara pud ka kay wala kay asawa. Yes. Magitar tutorial taron, tudloan ta mo mga chord sa gitara. Kani siya oh. Mao na siya ay G. Kani siya C. Dali ra kayo. Kani siya A. Aba A. Kani siya D. Ikakabalo manguyab. Kung di ka, di ko mamugot. Bahala na forever kung mag-antos. Ayaw lang ko ay minsan ikaw Guys, good news, lipay kay karon. Nabasahan ko sa Facebook guys. Karon lang buntag, nabasahan ako. Wala gisayang atong gipiin. Oh, nari ako nabasahan. Wala na ko natiwas og basa sa kalipay. Trungon akong basa tanan tiwason ako. Tawa. Kay balulong ko sa inyo ha. Oh. Giukihan na sa gobyerno. Oh. Iupi na og balik. Ilang na desisyonan na iupi na jud nila. Ay, ang CR sa City Hall kay humanag. Unsa man imong gipangita diha? Busy man kay ka. Akong break ba nawala kita ka? Buang. Dara si mong ulo imong gikalo. Ika. Ipapatawad mo aking kapangasan. Binibini ko minsan ay Guys, nang laba ko. Nagpasayok-tuyok ko sa wasing ba kay kining naginusara bito kang singgil tama. Laba gyud ta tingali ani. Mantay sa ligan pod. Dara. Tuyo ko. Gamay ram ni siya. Kani ra pod. Apa? Ay, ahak. Na apa mandi ay. Bakit ka iiyak at hahayaan bang ang puso mo ay laging kaibigan? Pre, nakatis din na nasakitan na ka, pre. Uyab na ko sa una. 5 mi katuig. Bulag na mo. Ilab kay ko saya. Nya akong gibulagan wala jud ko nasakitan oy akong sakitan. Babae lang sa Ginoo ko, ambot. Babae lang bulagan ka. Mao ba? Wala. Hindi ko nasakitan eh. Kita ka na, pre. Oh, unsa may konektado ng TM? Kim? Oh. Tanan, masakitan.
kana nga mga eksena mo ng mga kalaban ako. O ganahin may nga na.